Ikaduhang Pedro 1, versikulo 10 hangtod sa 11. Busa mga igsuon, paningkamuti gayud nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayud kamo mapukan. Og niining paagiha hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Mao na igsuon, ato gayud nga pamatud-an sa Ginoo ang atong pagkatinawag ug ang atong pagkapinili. Tungod kay gipili kita sa Dios igsuon o gitawag kita sa Dios igsuon, busa ato gayud kanang pamatud-an sa atong pag-alaga diha sa Ginoo. Atong ipakita sa Ginoo ang atong pagkamatinud-anon ngadto kaniya. Tungod kay kung atong mapamatud-an ang atong pagkatinawag ug atong pagkapinili ngadto sa Ginoo, ingon siya, dili gayud kita mapukan. Buot pasabot nga kung dili nato buhaton ang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, kung dili nato pamatud-an sa Ginoo ang atong pagkatinawag ug pagkapinili, tungod kay sukad kaniadto ug hangtod karon gipili kita sa Dios, ug kung dili nato nga nabarugan ug dili nato na pamatud-an sa Ginoo, mapukan gayud kita. Apan kung ato kanang pamatud-an, dili gayud kita mapukan. O nag-ingon siya diri sa 11 nga kung kanang tanan atong mabuhat, kung kanang tanan atong mapamatud-an, ingon siya diri sa 11, may katungod na kita sa pagsulod sa iyang gingharian. Hatagan na kita niya og katungod sa pagsulod sa iyang gingharian. Mag-enjoy na kita sa iyang gingharian. Tungod kay ato na pamatud-an sa Dios ang atong pagkapinili ug atong pagkatinawag isip iyang mga anak ug iyang katawhan, ug wala na kini katapusan nga gingharian igsuon. Tungod kay mao kini ang gingharian sa atong Ginoo ug sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Amen. God bless sa tanan.